Very nice. Oh my God. How many? How many? How many all? This is sweater. Sweater. This one's gray. Wow, very nice. Wow, the feet is color blue. Look at the feet. Yeah, yeah. Something's win. Yeah. How about the chicks, the small? Where? Over there? The small? They are laying eggs. Wow. Make sure slowly face. Yeah. Few days. 2 days. Good job. Good job. Tinlo kayo ba? Murag sinilhigan ilahang kuan. Kuman lagi ni panghaig tapay ni uban. Kanang uban. Unsa may dari di ani? Ana sila mag-away. Marag ka ng paling. Ay saring sila. Hey guys, daghang lubi. Ana sila mag-date. Dahil couple Kaluoy, mahagad ni bisag wa way love ni mahagad lang kasi. Nanan ni sila mga partner di ay. Ay kay matul manigbantay nak. Mabantayan sa inyong kuan ba? Mura ilang trabaho jud. Chickens, Master na kayo ni Basti ani. Sana all my farm. Okay,
farm po na ako ang pawis. Pawis at dugo ang puhunan nito, oy. Nari lang. Nanay, mga harvest na mo. Naway season na lang ang breeding season, mga October, November, dahan kay itlog eh. Mo na ilang season ginta. Mga sako-sako lang yung mga itlog. Asa? Ba na? Kanon? Pag gusto mo ba? Ana ra sila mangitlo kan ubos. Kaya pang Wa di na butang nga pugaran. ano kung yun nga. Yan lagi. Kaya magigara kung kapoy pa. Yan lagi. Ano pag Murag dayungan man gidada rin no. Yo kay ha? Naghandoy kay katong kuan to. Oh, nakakita bitaw ko. Pwede na tag palit ngani di no. Makapuyo na ka. Ayo. Hello, Bash. Yeah. Enjoy. Enjoy much.